Ang RMN drama, mudalit rin yung laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayatin na! Kinsa mo? Ni Ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa akong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atam! Bakit ako sa iyong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada ng mitaroy sa agtang sa kong Atam. Ala ko, mas... Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakuda Tayad, sound Aldrin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Ano mo nga? Nahuman na lang ang beauty contest. Pero wa mo to nga, Senyorito Federico, wa mo to nga. Mao ba? Matod pa sa kaning MC, may kakulian ko nung panglawas. Wa gani ko nung makig-uban sa mga tao nga dito sa kumbira nila. Wa magpakita si Federico. Yan naman ka, ha? Imposible, no? Siya mo'y nagpasiugda atol sa iyang birthday. Ha? Unya, pero wa siya mo pakita. Binuang. Gusto kong mahibaw ni Blackie kung anong ba siya mo tambong. Sina? Ngano? Unsay gusto nimong mahibawan, ha? Doon na gyud akong hinungdan kung anong wa siya mo tambong. O kana, mo'y akong sutaon. Ug unsay buhaton nimo, ha, Sina? Maning kamot ha, nga makakuha og kasayuran. Ug labing maayo, nga atong makita si Federico. Wala lagi ko nung magpakita sa mga tao nga bitambong sa iyang birthday party. Mao ba? Birthday party. Basin og mag-uol to nga wa gyud mudayon si Maiji sa beauty contest nga ilang gipa si ogdahan, di ba? Ay lang kog iapil at tinoy. Nasuko gud to siya nako nga ako hinungdan nga wa ka ni apil. Sa dito siya, uy. Basta ako no nagduda ko. Do nagibugat kay hinungdan kun nganong wa siya mo tambong sa beauty contest. Ug ang wa niya pagpakita sa mga tao atol sa iyang birthday. Mangita ko paagi. Ug labaw sa tanan, kahatagan og hustisya ang nahitabo sa anak ni Noy Pilo ug Tutang.
Anak, kaluy-i ang imong kaugalingon. Ah? O nakasulti mong ka, anak? Dili sa'yo ng imong gipanghandoy. Ang imong gipanganti. Nga kahataga justisya ang nahitabo nilang sa anak nila ni Pilo o Tutang. Maningkamot lang kukutob sa kong mahimo, Nay. Ug mao ka na akong giingon nimo. Kaluy-i ang imong kaugalingon. Tungod kay sayod ko, nga mag-agi ka sa lungag sa dagom kung imo ka nabuhaton. Nay Matilde, Ug ang labing siguro, kung imo ka nabuhaton, Athena, tingalig, maihap na lang ang mga adlaw sa imong pagpakabuhi. buot di mong ipasabot, Nay, nga. Nagtukoy ka sa kamatayon, anak. Nay, Nagtuo di ay ka, ng mga taong nautan. Dili maglaraw nga ikaw mahog sa kalautan. oh, sagdi sila, Nay, oy. Unsa? Moingon ka lang, anak. Di mata makapugong silang plano. Di ta makabuot kung unsang ilang buhaton. Nan, ganong isugal mo man ang imong kinabuhi. Ambot ka, Nay, nganong ingon ini akong pakigbisog. Hibaw ka, Nay, mutukag sa dili. Ingon sa dunay espiritu nga kanunay nga naghunghung nako. Ha? Espiritu? Naghunghong sa unsa? Naghunghung nako. Nga ako ang mubarog, mulaban, ug manalipod sa kababayan nga gibiktima sa mga taong lampingasan, Nay. Unsa? Mo'y hinungdanay, nga maningkamot ko, nga makatog self-defense. Aron ako maggamit sa pagpanalipod sa kong kaugalingon ug sa ubang kababayan. Athena, Ikaw, Nay, wa ka ba mabiktima sa abuso sa kalakinan? Athena, Wa ba day ka mabalakas sa mga paghitabo? Daghang kinagsulti na ako, nga biktima sila sa mga abuso. Ikaw, Nay, wa ka ba makasinatig ingon anak? Nganong igo ra man kas pagpanghupaw? O giduko ka, Nay? Nay, nilugmaw ang imong luha. Ha? Hila ka? Nga naman ka. May nasulti kong wa ka makauyo, Nay, ha? Pasabta ko na ko. Athena, Nga no, Nay? Nahimo ka bang biktima, Nay Matilde? Ha? Nay? Nay, tubag ako. Ayaw pagsigig panghupaw. Di na magkatagpaw sa tubag nga akong ipaabot nga imong itubag na ako. kuan, nanglugmaw lang ang akong luha tungod kay. Tungod kay unsa? Luha kini sa kabalaka kung unsay mahitabo kanimo. Ay, Matilde, Walang ko makapugong. Tungod kinasayod ko. Payanihon ang imong gustong buhaton sa pagtabang sa kababayan din ni sa atong dapit. O sa kadalay kong buhat, anak. Pero ang mga dautan, maningkamot usab sila nga ila kang mahipos aron sa ingon. Dili sila masanta sa ilang mga daotang buhat, Athena. tanahon ko lang, Nay. Asa ko tubang akong mahimo. Wa ka ba mo batig kahadlo? Sa ako nang gikaingon. Kung imong paharion ang kahadlok, wa kay mahimo, Nay Matilde. Ilagabala ka, Nay. Ipadayo na ako akong advokasya nga mao ang pagtabang sa mga kababayan nga dili mahimong biktima sa mga taong dautan. Paligunon ko ang puwersas kababayan dinis atong dapit, Nay. Athena. Athena, Oh, Margie. Unsa man? silang naipilog ng utang. Gustong magpasalamat nimo. Ha? Magpasalamat sa unsa? Nga, miunong ka sa ilang kasupanan.
ug nakabadlong sa mga taong naghimog kakubot atol sa mga gabi nga gibilaran ang ilang anak. Hindi kinahanglan mo pasalamat sila nako eh. Miagi lang sila titi. O gikan din moadto sila karon kang Don Tiburcio. Magpasalamat sa tabang nga gihimo niini. Moadto sila kang Don Tiburcio? Oh, okay kaayo. Ang ayan tingali. Tungod kay nitabang kini sa tanang gastuhan nila. O gikan din moadto sila ni Don Tiburcio ug magpauban sila ni muunta. Sige sige. Atubangon ako sila. Unsa blake? Daan sila si Pilo ug Tutang. Nagpakuyog sila ni Atina. Asa man? Moadto sa ilang Don Tiburcio. Unsa? Athena, Nay, nag-ilis ka? Asa ka? kuyugan ako sila Sinoy Pilo o sinang Tutang. Maadto sa ilang Don Tiburcio. Ayaw pagkuyog. Ano man ay? Basta ayaw lang patuon ako. Nanay sad uy. Magpakuyog man sila nako. Maikog ko kun ako silang balibaran. Anong dadon ka man gyud nila? Ay, sakti na lang kunay ko na sa mis nanay. Ika di ko kayo. Nang, ilang dadon si Athena kay gusto sila nga na ay makapanalipod nila sa hikayon nga dunay tao nga maghimog tautan nila. Unsa? Unsa man nimo nilang bodyguard ang akong anak? O sila mayabang? Nay, ayaw gud anak nay gud batian. Ay madungkan ta nila. Mahimo tang bati nila. Athena, Basta kay kuyugan ako sila nay. Hangtod karon, wa pagid maayo ka ng ngabil mo, Federico. Papitakin ni Mayo, Dad. Nior! Nior, doon ay gusto makikita kanimo, Nior. Ha? Huwag magapasalamat ko kanimo. Magpasalamat sa unsa man. Magpasalamat sa imo nga kaayo. Mao ba? Hala, pasudla. Pasudla. Oh, Pagula na yun, Marcial. Nior. Dali. Sunod po, sunod. Salamat din taon. Salamat. Salamat. Uy. Sila kini si Pilo og Tutang. Animal. Ang gidikanan kini sa kong kipatay. Nior. May kuyo ko sila, Nior. Ano siya, si Atina. Atina. Oh, shit. Hoy, Athena. Gawas. Gawas! Kung di ka kayong pato, pusilun ta ka! Gawas! Unsa maghangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.